Maayong buntag kanatong tanan. Niningi ka na pulog pito nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon, sugdan nako og pangutana ang akong paambit. Kon karon kalit lang ka nakakita og usa ka bahandi nga nagkantidad og milyon, unsa imong buhaton? Pananglitan, samtang nagkalot ka sa imong yuta, nakakita ka og kahon nga puno og bulawan, o kaha nakakita ka og perlas nga sobra kaayo ka bililhon. Ibalik ba nimo ni sa tag-iya or dili? Ibalik, dili? Ha? Pag sure. Ibalik ka ha? Oh, makakita gani tag 5 nga dias karsada, diretso ram ganin atog butang sa atong bulsa. Oy, tinuod di. Tinuod na ay. Kana bitawng na ay mamatay bitaw niya kanang mga tawo mag-itsam nag sinsiyo sa namatay. Ang katong makakita sa mong sinsiyo kay kuhaon ni isus bulsa. No? Mga igsuon, kon ang pagkalot nato niya makakita tag bulawan, siguro ko dili nato hunahunaon ang kakapoy sa pagkalot, pagbugwal sa maong yuta. Dili na nato isipon kung unsa kadako ang atong sakripisyo or kahago kay nakakita man tag bulawan. Kay kon makakita ta og buta nga tinuod nga bililhon kaayo, amdam tang mubuhi sa mga buta nga dili importante nato. Mas pilion yun tong mas bililhon kaysa buta nga dili importante. Mao kini ang punto sa Ebanghelyo. Si Jesus nagsultig bahin sa usa ka tawo nga nakakita og bahandi nga gitago sa uma. Ung sa dihang nasabtan niya nga bililhon kaayo ni, importante kaayo ni, gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan aron maangkon ang uma. Naasab ang usa ka negosyante nga nakakita og bililhon nga perlas. Usa dihang nakaplagan ng perlas nga talagsaon kaayo, gibaligya niya ang tanan aron mapalit ni. Kasagaran, kung makadungog ta ni maong ebanghelyo, makapangutana ta, unsa man ang akong gisakripisyo o gibaylo para sa Ginoo? What have I sacrificed for the Lord? But for today, perhaps gustos Ginoo nga mangutana ta nining maong pangutana. Nasabtan bagyod nako kung unsa kabililhon or kaimportante ang Ginoo sa akong kinabuhi. Lingi ako na imong tapat niya ingna, bro, sis, unsa importante nimo, kwarta o Ginoo? Ingna imong tapat, unsa importante nimo, kwarta or Ginoo? Imo ingon na imong tapat, ay sabang padre kay kwarta. Mga igsuon, kon ato bayang masabtan ba ang bili sa usa ka butang, dili na nato tan-awon ang sakripisyo nga bugat ug walay hinungdan. Tanawang usa ka inahan, bisan kapoy na siya, mumata gihapon siya sa tungang gabii, aron atimanon ang iyang mga anak. Bisan walay tulog, mubangon gihapon siya. Bisan usahay wala na siya ikahatag, mangita gihapon siya og paagi aron makahatag. Kay nganuman, tungod kay nakita man niya ang iyang mga anak nga mas bililhon pa kaysa sa iyang kakapoy. Tan-awang usa ka amahan nga mulakaw sa iyo sa buntag, nga muuli, nga gabi na kaayo, kapoy, init, usahay gamay ra ang kita or natigom, apan padayon siya gihapon, kay nganuman, kay nakita man niya nga ang iyang pamilya mas bililhon pa kaysa iyang kahago. Mausab ni ang atong relasyon sa Ginoo, mga igsuon. Kung tinuod nato nga nasabtan
nga ang Ginoo mao ang atong labing dakong bahandi. Dili na unta ta makasulti aning mga pulunga. Kapoy man magampo. Wala na gyud koy panahon sa misa kay busy kaayo sa pagtindas negosyo. Kung na ako'y oras nga extra, basin makasimba. Kung nakasabot nga importante kaayo, bililhon kaayo ang Ginoo, dili na pod ta makasulti ani, lisod man mo pasaylo. Nganong ako pa ang musakripisyo, siya or sila na pod, sige lang ako. Kung nakita nato diha sa tong kinabuhi nga bililhon ang Ginoo, bililhon pod unta dinhi kanato ang iyang mga sugo. Amen. Moro ba na gisangyaw sa ato ang salmo responsoryo? Kung ang Ginoo mga igsoon, mao nga atong bahandi, ang pag-ampo, mahimong atong kalipay. Kung ang Ginoo mao ang atong bahandi, ang misa, mahimong atong kusog, bisag taas pa ang wali sa pari. Di gyud ta magyaw-yaw. Importante man ang misa. Kung ang Ginoo mao ang atong bahandi, ang pagpasaylo, mahimong atong kagawasan og ang atong kalinaw. Ug ang pag-alagad bisag kapoy mahimong atong gugma. Pero usahay mao ni ang problema. Naana nato ang bahandi pero nakalimot ta kung unsa kini kabililhon o unsa kini kaimportante. Mabitaw dili ta andam mo buhi or buhian ang giisip nato nga treasure sa atong kinabuhi. Dili ta andam buhian ang atong mga sala o bati nga mga binuhatan, kay importante man po din nato. Mao nga sige tag marites, sige tag pamakak, sige tag pangilad. Kaadlaw ato ning gibuhat. Tinuod di. Oy, ilagi mo maningog. Kaadlaw kay nga naman importante man giisip man nato ni nga bililhon kay sa Ginoo, no? Balik-baliko nato og buhat kaysa kahibaw ta nga dili siya maayo. Mga igsoon, kung naa nato ang Ginoo pero sige gihapon ta og gukod sa kalibutan and we try to please people so that we can gain favor from the world. Nga naa nato ang pagtuo apan gamay nga pag-uyog sa problema, dali na ta mawad-an og paglaom. Nakadawat ta sa kapasayloan sa Ginoo, pero lisod gihapon nato pasayloon ang tao nga nakapasakit nato sa dugay nga panahon. Gihigugma nato ang Ginoo. Gihigugma sabtas Ginoo bisan unsa pa ta makasasala. Usahay lang nakalimot lang ta ni ana. Pero sige gihapon ta og pangita og mga bahandis kalibutan. Kuwang ang ato ang pag-ila sa kabililhon sa treasure nga naa na nato. God and faith. Brothers and sisters, karong adlaw we try to ask ourselves, unsa man gyud ang akong bahandi? Unsa may giisip nako nga bahandi? Unsa may importante sa akong kinabuhi? Kay kung unsa ang imong labing gihigugma, mausab ka na ang mahimong sentro sa imong kinabuhi. Kung kwarta ang imong bahandi, mahadlok ka nga mawad-an ug makuhaan ang imong tinaguan. Kung opinion po sa mga tao ang imong bahandi, masakitan ka kung dili ka mapaboran or dili ka daygon sa uban. Kung posisyon pod og dungog ang imong bahandi, mahadlok ka nga mapulihan sa imuhang posisyon. Apan kon ang Ginoo ang imong bahandi, bisan unsa pa ang mawala nimo, higala o kwarta ba kaha, naa gihapon ang kadasig ug paglaom kay kahibaw man ka nga naa ang Ginoo. Ni ang Ginoo maoy bililhon kaayo.
Ang uban kung mawad-an og higala or kwarta, mawad-an man og gana, tinuod basin ka ng imong tapad, tanawa kuno na imong tapad, ganado na or wala na'y gana. Kana bitawng ato ang mga katigulangan, no, mag-uol man na sila kay way kwarta, pero tunulin na sila kwarta, sus abti kaayo. No? Mga igsoon, bisan mapakyas pa ka sa imong kinabuhi, kung ang Ginoo maoy imong gikuptan, you will realize nga ang failure nimo dili maoy katapusan. Bisan pa mahugno ang imong kinabuhi, kung ang Ginoo maoy imong bahandi, dili gyud gihapon ka mubuhi. Kay naa man ang Ginoo. Mga igsoon, hinumduman nato ha, nga dili lang kita ang nakakaplag sa Ginoo. Ang mas dakong milagro mao nga ang Ginoo mao ang unang nangita ug nakakaplag nato. Gipangita ta niya sa panahon nga nawala ta. Gipangita ta niya bisan sa atong pagkamakasasala. Mao na nga naay mga sakramento. Ilabi na ang Santos nga Misa, naata dinhi o kalawa ta sa dili madugay. Tungod kay ang Ginoo gipangita ta niya. Gihigugma ta niya. Ug bisan unsay mo bati, no, kana bitawng we feel that we are not worthy. Pero ang Ginoo wala ta gisalikway. Buhi gihapon ta. Kay kung gisalikway pa ta niya, impas ta. Pero kada adlaw we are given the opportunity to live, to breathe, to see, to hear. Mao na ang gugmas Ginoo. Wala siya nangita og tao nga hingpit or perpekto. Nangita siya og kasing-kasing nga andam mag-usab ug mopili sa iyang gugma. Mao nga dili lang ta mangutana kon unsa may akong gikahatag para sa Ginoo, kundi angay sabtang mangutana unsa man ang mga nahatag sa Ginoo dinhi nako nga walay bayad. Kay basin sa atong pagpangita o bahandi sa kalibutan o sa gawas, nakalimuta nga ang labing bililhon nga bahandi di ay kung unsay naa sa ato ang sulod. O ginaot, ang naa sa atong sulod, ang sentro sa atong kasing-kasing, mao ang Ginoo. Mao ang iyang gugma, ang iyang kapasayloan, ang iyang grasya. Mga igsoon, sa katapusan sa atong kinabuhi, mahimong mawala ang atong kwarta, mawala ang atong kabtangan, posisyon, or kadungganan. Apan kung ang Ginoo naa sa ato ang kasing-kasing, wala ta mawad-i or wala ta makuha-i, kundili naa nato ang labing importante sa tanan. Busa ayaw kahadlok nga buhian ang mga buta nga makapalayo nimos Ginoo. Ayaw kahadlok nga mo pasaylo, ayaw kahadlok nga mo sakripisyo, ayaw kahadlok nga mo alagad. Kay kung ang Ginoo mao ang imong bahandi, dili ka pobre, kundi ikaw ang pinaka dato. Bahalag daghang kang kwarta pero wala kay Ginoo, pobre pa ka sa tanang pobre. Pero kung bahalag wa kay kwarta, pero dato ka sa pagtuo, pagsalig niya, ikaw ang pinaka dato. Amen? Tanawa ko no imuhang tapad, dato na pobre. Tanawa ko no. Kung dato na unsa may nakapadato anak niya. Kung pobre pud na siya, unsa may nakapapobre anak niya. Mga igsoon usbon nako ha, ang tinuod nga bahandi dili ang buta nga atong maangkon sa kalibutan. Ang tinuod nga bahandi mao ang Dios nga atong nakaplagan, nga ato ang kalawaton sa dili madugay. Nga ang labing nindot nga bahin kita mismo. Kita. Kay nakit-an tas Ginoo, unya gipaambit pagyud ta sa iyang
kinabuhi. Amen.